sigaw. Labi na sa mga tao nga sa mga bahan nilutaw. Nawadaan sa mga balay, apil mga kaptangan. Apan ang importante, mga kinabuhi wala napagan. Apan dili pagka negatibo atong gikinahanglan karon, kaya nga atong gikinahanglan mao ang paglaom ug magsugod kini sa atong mga pulong nga ginasulti uban sa pagpamalandong. Magiusa kita,